Ang atong igsoon nga si Ramona Albiola nagproblema in tawon tungod sa iyang bana nga sugarol. Unsa kunoy angayan niyang buhaton. Samara po na sa pangutana Ramona nga unsa may akong angayan nga buhaton sa akong bana nga bisyoso kaayo. Palahubog kaayo madam. Ani pa akong bana kusog kaing manigarilyo. Di gyud mo undang. Miska kung saog tambag, miska kung saog sulti, miska kung saog pasabot nga undangin ang imong bisyo dodong kay ikaw ra gyapon maalaot pohon. Ang imong lawas ra gyapon ang magantos ni ana kay kanang imong bisyo mulundag na siya pag-abot sa panahon. Mao ni ang kalagnitan nga problema sa mga managtiayon, mga asawa, kay di raman ang bana mo'y adunay bisyo, nga sugal, inom, panigarilyo, usahay man, babayi man po ang adunay bisyo ng ingon ana. So, i-general na lang nato ni Day Ramona, nga bayi laki, aduna go'y sulubidahon sa kaminyoon, unsaon, pagpakgang ang mga bisyo sa inyong mga pares. Kabalo ka sa tinuod lang, kung imong buyagon ang imong bana, ang imong asawa, imong ingnon nga, darling, di na dyo ka kaana-ana na ko, darling, kung magasigi pa kag panigarilyo. Kay imong babag, maghalok ta, baho na kayong tinostos. Ana, uban mingon nga, dodong, di nagyutikaw pa ana-anaon, kay kanang imong armas, di nakatindog intawon, kay sigira kang hubog, sigag inom og tanduay. O, sa panahon na nga kita na'y maghimaya nga nahunlak, atong labangon ang kapito nga langit, di na ako matagamtam, kay paglingi na ako, naghagok na ka, kay pirting hubuga na. So, daghan kay mga problema no sa kaminyoon, pero kabalo ka, likod niya ang mga problema sa inyo mga partner, mga banag asawa nga hinginom kaayo, hinigarilyo kaayo, mga sugarol kaayo, nga di gyud og dili gyud sila magpatambag, dili maminaw sa imo. Kabalo ka Ramona, para matangtang, mawala ang imong problema, kay kung imo nang sigihon og buyag, ang resulta ana, magasigi mog away duha. Oo, maumag yun ay padulngan. Basta gali imong buyagon imong bana, nga paundangon nimo siya, unya ka ng iyang bisyo, na ana, before pa mo nagkauyab, before pa mo nagkaminyo, kana nga bisyo, mauna iyang naandan, ayaw nagyud laman nagsurang-surang nga Day Ramona. Tinood na! Ay, nagbuyag-buyag nga Day Ramona. Kay matag-adlaw sa inyo kinabuhi, magabuga ra gyud mo kumbati, magaaway mo, unyag mahubog nagkasumbagan ka Day Ramona, maigo kas mata, may usara kay mahimo kang Pirates of the Caribbean, og maduha ka buk imong black eye sa mata, maka-eyeglass kag dakong buntag, makaingon pud laman imong silingan og nag-rugby na ka. Oh, kabalo ka Day Ramona, kinasing-kasing kuning pagtambag nako nimo para sa imong bana nga bisyoso. Suporta ira gyuday. Oh, munay pinakanindot nimo nga buhaton. Suporta ang imong bana. Kung palahubog siya, tig panigarilyo siya, suporta ayaw babagi. Sugti sa tanin niyang gusto. Ipabuhat niya kung unsa iyang ganahan nga mahitabo sa iyang kinabuhi. Suporta hangtod mamatay. Maura man ay padulngan. Buyagon nimo, di mo too. Babaga nimo, kulatahon man pug ka. Suporta hangtod mamatay ra man na. Mulundag ra man ang bisyo. O di pagkamatay ana, hayahay ka, haruhay ka. Pag mo inom siya kus ka botilya us ka adlaw, double dose, duha ingon ana ng insakto nga asawa. Kung manigarilyo sa tagsag kaha, himuag ko sa karim, kana. Barto siya sa bulangan, manugal siya, hala, iprinda tanan, para wa na'y mabilin.
munay insakto nga pamaagi aron ramuna alveola magmalinawon ka sa imong kaminyoon. Dili kinahanglang makigsumpaki sa imong bana. Dili kinahanglang makigkumbati, makig-away ka sa imong bana. Kay sa gusto nimo sa dili ramuna alveola, ikaw may maalaot. Kaya kala sila, wa naman as insaktong pangutok. Naadik naman na sa ilang mga bisyo. Nga magsurang-surang ka, ayaw. Soportae daira mo na alveola. Muna akong tambag nimo. Soportae hangtod mga matay. Ana, nagot ko ninyo. Ay, naman ko sigig surang-surang. Ha? Tarunga ang inyong mga desisyon. Ayaw pog hilo eh. Binuang naman ang inyo. Inyo naman ang gituyog patay. Suporta ira para daling mupanaw. Taro nga inyong mga decision sa kinabuhi, ha? Minyo mo niya, di mo kasulbad sa inyong mga problema. Pagundang mo, lagot ko ninyo. Lightan ko na inyong mga fallopian tube.